Hi guys, good morning. Good morning guys. Magluto ta og kuan guys kanang magprito ta og amag. Agoy ako mga bakti naman dani na mga ingon. Danita magluto guys. Pag mahuman na ni Alan na ni ang kuan guys, ang kuan pagdingding ang kusina na pud iyang ato bangon. Nana may pang atop ani nanay sinda niya mga kahoy lang din ug kawayan yang pangaon guys. May na sila kaon-kaon ho. Si mana pag ina sila guys pero may na sila mag kuan. Ungad-ungad. Pritohon na to ning amag guys kay lami ni siya pinirito. Ila ni mama giasin nila. Ako wala kong nag-asin kay napakoy tamban nga giasin. Amo ko sulod pasarip nga tamban isda. Ay, nakapalit naman kong isda tong ni aging simana. Ay kan soto nagpalit ko. Nagiasin akong uban. Ang uban iso na ko sa ref. Ako naglunga guys kay nay daghan bahaw kasi bahaw nga bulanghoy gahapon kaya mong paniudto bulanghoy man ang badindin ang mga badin ang mga badin agoy nang ana napako na mahog nagumol pa og bahog nila. Si Alan to asa sapa nagsayo pagkagawayan. Kaya aron na tiwas na niya pagdingding dani. Tiwas na niya pagdingding dana guys. Nagkuha siya kawayan. Yan na may yang igagaw dani nga yung kasugo-sugo. Papasa daw na nito sapa. Nara guys. Nana na yung porma ko. Wala nga pinabutang yung itlog. Wala na itlog guys. Wala na naman itlog-itlogan pa. Ayan. Oh, wala. Pag naana Nakaw ni ano yan. natay isda nga tamban guys. Atong gibutang sa ref. Ang uban giasin akong uban na. Kaya ako butang kaya nag-ice naman na. Ito kanisad. Amag pud na guys. Oh. Ilang mama ilang giasin ra ako. Wala na ako nag-iasin. Ito na lang balihon guys. May tagay ko plato na nini be. Plato. Lami lang yung taging-taging guys. Nakakaon ko na ni sa una, bata pa ko. Karon din gibaws. Gidagsa ang mga isda guys. Daghan kayo dito sa salay. Ay, tanay mo. Pasa to ka to sa lamisa ko. Isda. Kami kaya ipares sa kuan guys. Bulanghoy. Nakoy bahaw nga bulanghoy dan na gahapon sa udto nga nilongag. Pagkabaga na tog bulanghoy atong kuan guys kay pwede na kamahal kay sa bugas. Panahon na gid. Ano mo din kasalina? Di na ta magbugas.
Panahon na gid guys, nga di na ta bugas, bugas. Mahal ka ang pulid lagi na. Mahal pa man palaliton karon. Ano yung itong cup? Yung sentral na lang. Hati ka gid karon di na pa gid. Hindi mo ito. Nagkaroon ka ang gagamitin nila ang biscuit na. Ano? Hindi mo kanila. Muga dito na si Cici nga si Queenie raman. Ano yung gagamitin nila ate lang. Nice. Saan po kada orang guys, ang maluto gid siya. I think, babe, kamusta mag-kuanan? Bakit mag-graduate si ate lang. Sa graduation. Guys, nakaluto naman ta. So, naatay bahaw gapon sa udto nga bulanghoy. Naluto ng pinirito nga amag. So, nagprito pod ko og tamban nga gamay. So, mga una dayong ta guys, mag-una tagkaon kay sila ni Alan to pa sa sapa. Me! Kapito guys. Mimi! Ah, Sabi rin giluto-luto. Ganing gi. ako na haulan. Dali na, dali na. Dali na ba? Oh, mana. Kaunan na ni Nay. Nay. Ang kaya siya. Nakapikas. Sama nang gi. Ay, dali man pa. Dagan langaw. Kakalito. Namay siya sa daan ay. Tapos yung manghon ni Alan na guys, di na siya mukaon. Ako na siyang hiyagad, pero di doon na siya kaon guys. Kaya di mo na siya mukaon og sayo. Yating kaon na natin alas 10 na sa buntag, basta mamahaw na siya. So mga unta guys, bulanghoy lang atong kaonon. Then kape, din nga Nescafe, kinatdan ko og kalimbugas nga kape. So lami mag-ikape guys. So nagkape ta og Nescafe. Dito na iring sa bulanghoy. Kaon na yan sila basta may sagong tuyo. Nay, kaon na sila gahapon kay nay sagong tuyo. Ang katulang puti kaon sad. Ano sila doon mga iring kaon malit ang bulanghoy. May ako po guys. Ah.
Wala pa siyang isda. Hmm. Amit, anong ko kapinay? Apple manoy boy. Sa pa to? Sasap siya. Dapat mahal na. Yan ako ay mo baboy. Wala pa siyang isda na kilawi dami. Ano kanay? Pagkaon na diya mi. Sa badug. Nasala na naog damba guys kay parasad na dingding diha. Na mulakaw pa man ko magpahatod sa kunya dito sa sentro kay si Mimi ako po ning hikayan kay recognition nila karon na ni apil ni siya sayaw. Paguli na ako anak manana. Mura ba siya kilat. A few moments later. Nasi Father Dani guys, nagbugha. Nagtugbong man. Ay, spotting lagi. Sporting nagpangbalay ang mga ito niya sporting. So naman si Mother guys nagkapot-kapot sa daspan. Sa kayag daspanon na. Namahaw si Papa guys niya iyang sudan kay pinya o piniritong amag. Nagkaon na dito sa mama. Kaon mo, guys. Everything I O kana siya, nag-make up na siya. Kay agpason na karon. Unya pa man day sa hapon, alauna, abi man ako karon buntag. Kay nagchat sa group chat nga unsay oras ang recognition, wala man ni reply ang maestra. Nang sayo lang ginaganida ni abi man ang buntag. Followers din na siya na followers. Kaon tagpinya guys. know that. Nagpractice pa ang daycare karon. Kaya ang daycare ugma na sa 30 ang ila. Huh? Sa kuan? Ugma sa Lunes? Ano tayo asin pa? Pila, unsa man ni an kauban batay na asin? bunay. Di grade 1, ingon sa grade 2 o grade 3, grade 4 o grade 5, ora?
Matamis nga aslom. Ipay, bro mo day tama. Lami daw ko na yung sudan ni Papa, guys. So good naman na sila may Nadala si Rolly gapon. Dahan niya dala. Durok. Ito ako ibigin. Aslom. Sabis man? Dili ako punis to pag isa. Ayaw may pagkaon na kimalaba ka. Ang gusto ko niya. May tamis ni aslom. Ibilin daw ni Papa ang isa, guys, ni Nestor. Nay, ikaw ramang kuhan sa kuhan na ya. Nay. Lang ra. Nay. Punta pa, guys, kauntag Wala na pinya. ka bugkos na ako ni Bit buga. Mga bisag isa. Bantay ka lang yung buwit sa ka. Pangayag ang sakod na pangutan rin ka, bantay ka. Gamit naman niya ng sundang. Sa may ibuga nga may sundang. Ipawaman sa tanim mo na yung sundang. Gamit ko minsan. Gamiton niya ang sundang na. Malo, kay magguba na iyalo. Ay, yun man siya paghulam ako sundang na yun. Okay, gamiton mo ni Alan. Nasangkot dito ni Alan nga Habol kayo. Hapit ang maputol tong kanan to. Napungag-pungag na ba ito? Ginato niya Alan. Nabantay ka gidwa pa'y kahoy ni mo. Sana pangahuli ko karon. Kapin gato siya utang dali. Ni, 35 pa to. Ngutang sigil na sa kaha. Yaha Sigarilyo? or, Pula. yaha or kan. Ano sa? Tupo ko niya sa ako dali kay bukan ako na siya. Napangayom nagito niya Alan sigarilyo. Sa kaha yung kuha dali pula na. Kano sa itong adlaw? Kung sila doon mimin ka ni. Nakautang na dahil si Buyit o si Mimi. Hindi, wala mo ko yung pinabang ko ng utang. Kapilan bagay niya gihaw kay hatag mimi. Ni, iya ko na wala mo ko yung atagan. Ito min kaon sira. Usama sa biskuit yung dala di ay. Ito naman to una. Mo ganito. Kaisar siya nang utang di ay. Kay sira dahapon na ganin niyo ano mo tampon anid ano. Siya dito right ego mang kahoy ko dito ra. Kuan na nga di kay. Ito pa panganyag sa ako ana na to nanay. Katong pagpanyag sa ako, nagpatabang pa si Alan na ito pagko sa kawayan sa iya. O to siya pa nagbugha. Balan lang ya. Naagyon ko nga. Kuha nito Alan sa sigarilyo. Siya na ni sigarilyo man. Nangutang dito na ni sigarilyo sa inyo di ay. Papahaban eh. Tawang sa to siya pasan sa sinasa. Kaya dito lang isasa ni Alan sa pa. Siya po nagtabang po pasan. Dali ang itong kahoy basta nalay sundang. Guys, guwapa ko guys. Chinese chicken pa. Isara? Ha? Isara? Agoy, di ay. Dahil na yung dulos ninyo. Ano man? Sili garlic. Ito. Lamay ba sa sudan ni Papa? Sili garlic, magidugkuan. Sili garlic o pinya. Nakupalabian ng pinya kay mga hapdos kong tijan. Kaon kayo ka nun. Nagkaon ko bulanghoy akong pamahaw. Lagay kay bulanghoy parisa. Pinirito. Guys, guwapa ko guys. Comment lang sa comment section. Ipusa ni Dani Mi. Dani si Rolly na higda. Ano yung banigo? Ang ligo ko. Ako nagigda na pag awa niya. Ipusa na Guwapa lang. ko guys. Eh,